Mga sumusunod ko diyan ni Kristo, may buntag kaninyo tanan sa atong tubag sa Salmo responsorio karon adlaw mao magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Mga sumusunod ko diyan ni Kristo, mubo ang kinabuhi ni San Ezekiel Moreno. Pero ang Ginoo mao ang iyang magbalantay. O sa iyang kinabuhi walay magmakulang kaniya. Natao siya dito sa April 9, 1848 sa Espanya. O misulo siya sa mga Agostino Recoleto sa edad nga 16. Yodinahan siya pari niatong 1871. Ang interesado ni Santo mao nga niabog gihapon siya dito sa Pilipinas niatong 1876. Una serbisyo siya sa Palawan o sa Mindanao, ilabi na sa Davao o sa Cotabato o Zamboanga. Nailhan siya nga maayo matutudlo, magtutukod o mga eskwelahan o mahigugmaon sa mga kabus o mga masakiton. Bisan kapoy o init, nanglibol siya aron mabunyag o mahatag utambal. Niatong 1894, nahimo siya obispo sa Colombia. O dito po siya napadayon sa pagtaban sa mga kabus o mga biktima sa gubat. Namatay siya tungo sa kanser sa tungtulan niatong Agosto 19, 1906 sa Espanya. Mga sumusunod ko diyan ni Kristo, mao ang kinabuhi ni San Ezekiel Moreno. Unsay mensahe sa iyang kinabuhi alang kanato isip mga Kristiyano. Si Sang Ezekiel wala mapabilin sa simbahan la. Gidala niya ang iyang pagtuo sa mga bukid, sa mga suba o sa mga balay sa mga kabus. Mao ni ang tulo ka dakong lesyon nga makatabang kayo kanato karon adlaw. Una, pagserbisyo nga walay gipili. Niatong na siya sa Palawan o Mindanao, wala siya mangutana Katoliko bani o dili. Isunod lang siya sa panginahanlan. Nitabang siya sa mga sakiton, natukod o mga eskwelahan o nabunyag siya daghan mga tao. Ang pagka-Kristiyano dili lang misa o nobena. Makita sa pagbisita sa mga masakiton, pagtabang sa mga silingan nga gutom, pagtudlo sa kabataan bisang kapoy na. Ikaduha, papangita sa Dios bisan sa kasakit. Namalasan siya o kanser sa tungtulan. Apan imbis mareklamo siya, gihalad ang kasakit. Sa katapusan pagani sa iyang kinabuhi, nasulat o nasayaw gihapon siya sa mayong balita. Mga sumusunod ko diyan ni Kristo, kung naay pagsulay sa pamilya, sa trabaho, sa parokya, dili ni kini katapusan. Mahimo ni nato nga halad o paagi para mas makaduol sa Dios o makatabang sa makahatag paglawom sa uban. Sa ikatulo, pagka-misyonaryo sa atong kaugalingong lugar. Dili kinahanglan moadto o layo o nasod para mahimo misyonaryo. Si Sang Ezekiel, usa ka misyonaryo nga gikan sa Espanya
Pero niabot siya gihapon sa atong lugar, ato naso, Pilipinas. Nahimo po siya misyon dito sa Colombia. Para nato karon ang atong misyon na sa atong barangay, sa atong gamay Kristohanong katilimban, sa atong eskwelahan o sa atong trabaho. Mahimong tingog sa kamatuoran, mahimong kamot nga mutabang, mahimong kasing-kasing nga maminaw. Ang summary sa kinabuhi ni Sang Ezekiel Moreno mao nga ayaw lang o ampo paglihok pud ubang sa gugma.